Sa unang pagbasa, si Propeta Sirach nagsigig hangyo sa Ginoo nga mohimo pa siya lain nga mga milagro nga iyang dugmokon ang ilang mga kaaway. Sakto ba tong iyang giampo o sayo? Na iyang tigumon pagbalik ang nagkatibulaag na katawhan sa Israel. Sakto to o sayo? Kanang magampo ka nga patio ng imong kaaway, sakto na o sayo? Ha? Kinsay gaingon ninyong dili sakto? Nga sige mamug-ampo ana. Usab ya sa atong ampo, kana bayag yung maingon ta usba ning hunahuna ang kasing-kasing aning gasigig daot nako, makakita unta sila kaayo, din unta sila magpadayon, kay di man kaganahan silang kinaiya, kay mura magkaaway sa imong buot ba ng ilang kinaiya. Imong anak sigig suyop, Ginoo in town, usba in town ni siya, kay kaaway man nimo ang pagkamanuyupay. Ana, hangtod na lang yun nga ma-stress na ka, ya labi na gyud dili gyud ihatag sa Ginoo, maluya ng imong naong, moingon na ka Lord, gibuhat naman ta nako tanan, sige man ta kog simba, sige man ta kog buhat og maayo. Nganong wa man gid nimo usba ning akong anak, wa man nimo usba ning akong ugangan, sige man lang gyapon daot nako, sigihan man lang gyapon ko nilag lutos. Wa ka kakita sa akong pag-antos. Ana, sakto na dili. Sakto kasi gagawin dili sakto. Pero kuwang pa. Sakto na siya, pero kuwang. Unsa may kuwang diha? Ang paghigugma sa mga tao nga mudagmal og mupatay nato. Mao na si Jesus nagpakita siya. Kadto mga propeta kuan pa man tong ila tagna dili pa gid sila mao ang Ginoo. Pag abot na gid ni Jesus, siya na gid mo imideklarar, muadto taro sa Jerusalem, igabot didto ila kong itugyan sa mga pari, niya mga pari muhukom nako nga patyon ko apan mabanhaw ra ko. Kana moy dako kayong kuan grasya. Wa na mahadlok si Jesus nga patyon, nya iya sa tanggitudluan nga dili mahadlok nga patyon, nga naman mabanhaw ra ta oy, mabanhaw. Pero angay ditang mahadlok anang kamatayon, maatake man sa high blood or mabangga man or madisgrasya or patyon jud ta. Pre ato mga pari karong bag-o nga gipangpusil, hadlok dayta na. Hadlok dili. Hadlok sa mo kalisod ana. Pero kung mugamit tag pagtuo, mugamit tas kinabuhi nga Kristohanon, adi angay kahadlokan. Nga naman mituo man ta nga mabanhaw. Mabanhaw ta. Tingali before nabanhaw si Kristo, murag maglisod tag tuo. Pero karon nga nabanhaw na gid siya, iya na jung gipakita nga nabanhaw, adi na ta angay mahadlok. Nya nganong mahadlok pa man ta? Kay wa ta motuo ni Kristo. Mo na ang iya diring pag-ingon gyud ni Juan og ni Santiago, managsuon sila, palingkura miha sa imong isig katuo. Nituo sila nga mabanhaw si Jesus, pero gusto silang mulingko didto. Ingon dayon si Jesus, nya makainomos kupa sa kasakit nga akong imnan. Siya mo inom makapabunyag mo sa bunyag akong dawaton, kani ba? Kaning lansang sa cross. Insya sugot yapon mi. Ingon si Jesus, kung mao na, congratulations. Pero ang paglingkod sa akong tuog sa akong wa ko'y labot ana. Ang amahan ra nako maoy musulti ana. Ang inyo hinoong buhaton, unsa man, pag-alagaray kamo, kinahanglang mahimo kang ulipon sa tanan, alagad sa tanan. Muna, di kita mahadlok og daoton ta, di ta mahadlok og bugal-bugalan ta, di ta mahadlok og daog-daogon ta. Nga naman, kay ang ato ding role, sama sa role ni Kristo, matod pa niya, mianhi ko aron pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Ang ato ding role, mualagad ta. Nya kanang mualagad ka,
kapuyon jud ka ana, sakiton jud ka, kasabaan pa ka, purti na nimong trabaho, kasabaan lang yapon ka sa imong amo. Nya moingon din kaniya, mura ra bag tabang buang-buang ah. Sakit kay nabi da. Pero imo man ang amo, unsa man. Nya kinsa may alagaran nato, matud pa ni Kristo, ang tanan. Kay kamo mga ginikanan, ug ang inyong anak tapulan kayo, alagaran ninyo dili. Og di ka mo alagad, awa na, maimpirno na kaana, mga katuman. Ikaw niya pa tapulan bang kayo? Unsa mang alagara ang imong ikahatag ana niya? Kanang makalipay niya og makapalambok niya. So unsa may unang makalipay? Ayaw sugua. Ikaduha, pakana. Kana, lipay ka na. Ikasuod na ninyo, ikuyog-kuyog sa imong trabaho hangtod makaton. Ana. Nya og di sa ganahan, ala tagaig higayon nga mobiya aron maka-enjoy sa kinabuhi pareha atong prodigal son. Nya kay wa may kwarta, pabaw ni. Ana. Anya ang sawan, inyo na buhaton. Yung kapader mura naman sa noon taanag nagkonsinti sa iyang pagkatapulan. Ato naman sa noong gipatuyangan iyang katapulan. Sagdi lang gon. Total, ang imong role, ang pag-alagad man. Alagari ng tapulan. Makapalangit na nimo. Wa man sa ka magtudlo niyang pagtinapulan. Nagtudlo day ka, wa man. Igo raman kang nialagad. Makasa ka kung nitudlo ka, ni konsinti ka kung nitudlo ka nga inana na lang ha, ana. Kana nung ubang ginikanan karon, kana bang hunahunas ubang ginikanan ba? Sus kalisod gid namos una pader. Kanang imong gipangwali pader, mao gid nay ako sang naagian. Ana, maana din ba? Mao ning akong mga anak karon pader di jud ko gusto mo agi sila ato ning kamot si kog maayo nga di sila maagi dito nako. Na putinda ko ang sayupan nimo. Naingon ani rong imong kinabuhi tungod atong imong giagian. Nganang imong mga anak paagia po na dito. Nganon di man nimo paagion aron mahimo na silang dili pres nimo. Mahimo na silang atbang nimo. Ikaw kusog ikaw maning kamot, kusog ikaw mo pailob, kusog ikaw mo atubang og mga problema. Di jud ka ma-discourage. Unya og di na nimo sila paagion diha. Anang atong imong giagian. Mahimo na niya ng tapulan, dali kay mo give up, dali kayo mo atras, dali kay ma-depress, dali kay masuko, kay di ka mao muantos, paagi ana. Inyong paagion. Dili. Mao bitaw na dinhi sa atong simbahan, kami dinhi kaning mga staff nato og pananglitan ako ignon og naman gitay desiderata. Ang desiderata na to, kadtong trust, kanang Cebu, ang acronym ba, is BFP, mo man among desiderata. Na kung di kayo mo mutuman ana, pasabot, wa mo ganahi ani nga community, magbuwag-buwag ta. Kay lisod mo sa kay pugson mo, kita tanan, tabang ta diya dapita. Nyag di ka ganahan mo apil, pasabot, luoy kay kadinhi, di man ka mo alaga, di luoy kay kastanan, ya community yun eh. Magbuwag-buwag ta. O na, tinabangay mi dinhig tanaw, o kinsa tong nakatabang, o kinsa sa tong tabangonon. Nga, og di yun makaya, magbuhat yung sukwahe, magbuwag-buwag, gutaway pugsanay ba? Pero og alagad, gutumon ka, nari lang, kaon lang niya dire. Pero ingon nga paapilon ganing community ha, ayaw na lang. Nga naman, inalagaray man ta dinhi, nya luoy man kay kastanan. Nga di ka kamo mo alagad, dunya, sigihan na nung kagpugos, di luoy kay kastanan. Mo na, mamiya gid ang uban. Mao sa na ang simbahan. Wa tapog sa pag alagad. Pero, ang role na ito mag-alagaray, o di ka diri muhaon sa pangalagad, di biya. Karon bitaw, daghan kay ni alagad na to. Unsa man ning pagpangalagad, gamita ang imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ako isipari, unsa may kaayuhan karon na atay culmination sa Flores de Mayo,
atong ipabati nga ang mahal nga Birhen Maria, espesyal aning buwana, mo nang donatay kasaulugan karong pitsa 29 karong Sabado. Nya mo budget anag mga 800,000. Wa man tay mga kwarta kitang tanan nga moabot anang kantidara. Ako wasag ko. Kamo otro. Onya sa itong buhaton magtinabangay mo na atong gibahin-bahin, gapa-style ta la pamalit mo ani mga slots. Gahapon 27 pato kabok gikas Domingo ug sa Lunes 27, pero kahibaw mo pila na nahalin as of yesterday. Ako musultihan nangagilty siguro to ba pag announce na ko gahapon, uy 27 ra man ni kabuok, 800 man itong kinahanglan. As of yesterday, ang nahalin, 306 na ka slots. Kapag ko. Ay, 494 na lang. Nakani, mahurot na noon ni Ugma noon. Magkabuang na noon magukod ani. Na naman gidaghang ka pa-reserve. Padir, murag unya para bas tunga-tunga kus Hunyo, padir makahatag. Pwede, o pa-reserve lang. Kung ako, sus, reserve na lay mo. Daghan na nya nga no man kay naay daghang mga taong gustong mo alagad pagkahibaw nila nga mamalit tag bugas nga tag 5 kilo nga packed rice para ihatag sa mga kabus. Pader, ako'y angkon og napo kasako, ako'y angkon og 50 kasako ana nay ni angkon og 52 kasako mo iyang hatag. Ako ay lang nag-ihatag nga sinako ha, kwarta la ihatag kay kami na lay order. Yawat ka ginansya tagamay. Ingwarta gini parian. Adi ba akong ingon ba na sa tay palitanan gon nga barato ana tay lay kuan. Nya kana bang ingon ana ba? Nasa ingon nga pader, watwata gamay ha. Muhatag niya ko og 100 slots. Sino nga na 100 slots? Ambot idayon ba? Pasabot ni bati nya na itagadinhi, na idili tagadinhi. Basta alagad imong hisgutan. Daghan kayong mubati. Munang kanindot di ay ug mag-alagaray ta. Murag mugaan ba? Pagsulti na ko gapon si 20 city ra. Gool biasan akong kwinta-kwinta 20 city gasugod og 15 human 20 city 12 ray na puno ugma 12 na sad sunod 12 ikasabado di ka abot 100 oy. Ay ang Ginoo may kayo no nagipangtandog kasing-kasing. Ako guron alas 3 na sa ko gasugod siging basa kay daghan na sa kay nag-text. Pagi dito daghang basahonon. Alagad na sad do. Kini siya mauni ang buhi nga timaan nga usa ta kasimbahan magbinati ay. Si Propeta Sirach nibati siya sa iyang tibuok nga katawhan motong nagampo siya. Mao sa tuy iyang makaya pag-alagad ang pag-ampo kay propeta man siya. Si Jesus mibati sad nato isip atong manluluwas ang iya sang nakita nga alagad aron kita maluwas mao sad ang pagpakamatay para nato. And that is the perfect way of service. Kanang magpakamatay ka. Kanabitang ang imong kaaway kung dunay panginahanglan, imo siyang alagaran, lisod na oy. Di ba? Nanglitan ron, ang kanang gasigig ilog sa imong yuta, nasakit, na paralyze, imong alagaran. Yagiilugan kag yuta na. Labi na gyud ug wa na sila ikabaya dito sa ospital. Nya katong yuta nga iyang giilog nimo, iprinda pa gyud niya nimo. Unsa man imo siyang tagaan? Mga naong sa mga kasi yun, may ratag mamatay na pa dire. Di na sa kamulagad. Si San Felipe Neri, ang iya gyud alagad yun. Gisakit siya maayo, gidumtan, sige alagad. Kada na santo. Usahay gyud magkwenta man ta, nangilog na siyuta. Binuangan ko ana. Nya karon paalagaron ko, oy. Bahala ka diha. Doon na sa ko'y right, oy nga, mubalibad ko ana. Nga naman, giunsa man ko ana niya. Daghang kitang subay-subay. Ayaw na nagsubaya. Do your part. Ang imong Christian role, matud pa ni Kristo, kung mahimo mong gustong labaw tanan,
kinahanglang alagari ang tanan. O ang nindot kayong alagaran, kana yung imong kaaway. Lami kay imong bation. Tistingin ninyo, ako nakasuway naman kong kadaghan. Ikaw mo ko suway ko na be. Tanaw na to, di ba na muagas inyong sipon o luha. Sige, nindog na ta.